Ang yawi sa malampuson nga disaster management mag-agad ka na kung unsa kaandam ang matag local government units ug unsa sad mo kopirar ang katawhan. May gala karon sa atong Ayuman Reports sa atong hisgutan sa atong paglingkod isip officer in charge sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office, mga hagit sa atong paglingkod sa maong buhatan. Niadtong Agosto 28, 2020, taliwa sa pandemic, gitudlo kita ni Mayor Edgar Labella, isip officer in charge sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office. Usa sa dakong hagit nga gisangon sa mayor, mao pagsiguro nga mapatuman ang 4 thematics sa disaster risk reduction management. Kini mao ang disaster prevention and mitigation, disaster preparedness, disaster response, o disaster rehabilitation o recovery. Accepting the challenge handed over by Mayor Labella has to be blended with passion and compassion, especially overseeing over 300 personnel from Quick Response Team, EMS, and SRS, including the newly created 800 barangay-based responders representing 80 barangays in Cebu City. Upon my assumption, ato dahil gipatawag ang tanang mga stakeholders, both private and public partners, uban sa ato mga cluster heads. Ilusad na to ang continuing education programs alang sa mga EMS personnel ubos sa supervision sa atong medical doctor nga si Dr. John Ray Sanchez o EMS cluster head Emil Haka. Alang sa mas paspas nga response time, ang atong mga ambulansa atong gipangkatag sa kabarangayan gikan sa urban apil na sa kabukiran. Lakip sa gipang-identify nga ambulance station sa bukid, mao ni ang Barangay Taptap, Camp Binokot, Sudlon 1 ug Guba. Dinhi sa urban barangays, lakip sa Ambio Station mao ang Sambag 2, Ramos, Labangon, Pardo, Basak sa Nicolas ug sa atong EOC. I oversee the programs in our office, especially the medical response. No? I create programs, I implement programs, and I oversee them. I am also the head of the training committee in our office, and the medical director or the head of our medical control. So medical control is composed of our shift in charge, and they will be monitoring our operation 24 hours. So, if there are problems sa field, ari na sila manawag na po. So, aside sa medical director, nag-create po ko o community relations unit. So, kana siya nga unit mo na siya ang oversee. Muna siya ang training committee sa atong barangay-based responders. So far, naka-30 o 400 plus barangay-based responders sa 32 ka mga barangays. I would like to thank Kapramil, amo ang OIC sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management. Ever since from the start, very supportive kaayo. Naami trainings, napod mi nangabot nga equipments in which gamit kaayo in regards sa pagresponde namo sa mga emergency cases diri sa ato ang syudad sa Cebu. So pasalamaton kaayo ko kay fully equipped ang ato ang personnel sa trainings, ang atong ambulance, ma-address na to ang atong mga emergency nga panghitabo diri sa syudad. We also organize a specialized team nga atong gitawag nga Search and Rescue Squad. Din ang tahas nini mao pagresponde sa bisang unsang katalagman ayon man sa mga mass casualty incident o vehicular extrication. Is to have more trainings and refresh our skills. So, goals na mo nga mag-station o subunit regarding technical operators sa upland para malesen na to gamay atong response time in case of natay tawag dito sa bukirang bahin sa tuang syudad. So, maybe next month siguro maka-establish na tayo new squad nga ma-station dito somewhere sa upland.
to address sa mga tawag dito regarding technicals and assist our ambulance dito nga ma-responde. Karong bago ang SRS naka-rescue og lineman sa Beko nga nakuryentihan samtang naa sa poste. Sa drone video ni Chris Berdin sa Cebu City SRP team, makita giun sa pag-rescue sa SRS ang nakuryentihan nga lineman. Hinuon luwas ra ang pasyente nga si John Hernandez nga taga Cebu nga Cebu. Dungan sa pagtukod sa SRS team, mao ang pag-acquire sa Cebu City Government sa bagong rescue truck nga equipped kini sa boom crane, duha ka water tankers o mga hydraulic rescue equipments ilibin na sa pag-extricate sa mga car crash victims. Gani usa sa mga rescue simulation exercises nga gipahigayon at ubangan diya sa Cebu City Hall aron ipakita ang abilidad sa mga SRS personnel. Ang Cebu City Disaster Office nang apod-apod sab sa mga fire brigade, ingon man sa mga personnel sa Cebu City Fire Office og mga fire hoses, gun-type fire nozzles o Y-gated connectors. Of course, we want to professionalize atong tanang mga personnel. Leveling of your competency. Hindi pwede nga why seminars nga atong ipaabot sa atong mga personnel both from QRT o sa atong EMS. Yes, mapasalamaton kay ta sa atong administrasyon karon ni Mayor Labella kay iyang yung gihatagan og importansya no unsa ka mahinungdanon na pag-equip, pag-empower sa atong mga kabarangayan ug labaw sa tanan ang atong dakbayan no nga mao ang pagluwas sa kabtangan ug labaw sa tanan kinabuhi sa panahon unya sa katalagman. So dili na angay mabalaka ang atong mga katawhan gumikan kay naa na may daghan kay mga volunteer pero wa ni siya magpasabot kang atong mga katawhan mo kumpiyansa sila kinahanglan i-level up gihapon ang disaster preparedness and consciousness. Mao na pinaka-importante to level up the disaster preparedness and consciousness sa matag usa ka mga tawo diri sa atong dakbayan. Importante gyud kayo kay ngano kung sa panahon nga naisunog, usay ko itawag na sa bombero, mudagan pa kung 5 minutes o 10 minutes o sa mabot. Mientras kung nasa barangay makadagan makaresponde, di gyud kadako ang kayo kay narman diha diha. Dako kay katabang. Started with 1997. Mingaw pa kaya to, wapay mga fire trucks barangay. Murag, kamo pa siguro. Kaming duha si Cap George, pero sa si Cap George na sa iyang barangay. Ang ato nagkuha tag truck sa Bureau of Fire, karaan nga truck may makina watanan, pero amo lang gi-recondition tanan, nagamit gyud nato. Ya motong tibok sa Cebu City nagamiton. Sometimes kay kung na general alarm sa Opon, sa Konsolasyon to asa ta magdagan sa tanig daw. Gikonvene sab nato ang Cebu City Fire Advisory Council nga gipanguluhan sa Bureau of Fire Protection o ang Cebu City Emergency Medical Advisory Council nga gipanguluhan sa Department of Health. Continuing program, both QRT, SRS, and EMS usa lang ni sa prioridad karon sa Dream Office. My cluster is in charge of the education dissemination and enhancement of our personnel's knowledge and skills relative to their job description and functions. So in our 9 months as a training chief, we have conducted various trainings to DSWD accredited residential facilities for women and children like the Cebu Hope Center Incorporated, the Solid Ground International, Cebu Heaven for Women, the Cebu Center for Women, and the Reception and Study Center for Children. So we have also conducted trainings to Barangay Tejero, Barangay Mabolo, Barangay Kalunasan, and many more barangays. They do hazard assessments, making incident command post, incident command system, respond to any types of hazard like fire, flood, and landslide. Also, they are our frontliners in battling COVID-19 in terms on instructing COVID-positive patients, surface decontamination, and information education campaign to fight against this COVID-19 pandemic.
Our QRT is divided into two sector or team, which is the Amihan in the station at P. Padilla, which is the north sector, and Habagat or our south sector stationed in Cebu City Command and Control Center here in Mambalig. Usa sa mga malampusong gi-organize sa atong buhatan karong tuiga mao ang pagtukod sa barangay-based responder din matag barangay adunay napo ka mga first responder ngadto sa grassroots level. Ang mga barangay-based responder gitudluan sa basic life support, standard first aid training ug proper radio handling. They give me responsibilities to create or organize and train the barangay-based responders. Among main goal yun ani why we create barangay-based responders is para lang yun dali ang atong pag-responde sa mga nagkadaiyang barangay in case of any emergencies like disasters. So amo sa sila tudluan og basic life support, standard first aid, unsaon pag proper radio handling, unsaon na to pag-communicate sa tong mga responders ta sa syudad sa Cebu, unsaon po na to pag-care sa pasyente, ug unsaon po pag-response in case of na mga dinagko nga mga disaster nga moabot sa syudad or sa entire city Cebu. Ato gina silang gihatagan og kuan gyud importante kayo kay kini siya nga kuan programa ilabi na sa disaster nga gipanguluan sa ato ang halangdong kapitan nga si Ramil Ayuman nga kini sa matag barangay importante yung kay kini nga doon natay mga respondent nga maka-assist unya og simbakog na mga panghitabo. Karong bago gibuksan ang labing unang Mayor Edgar Labella Rescue Olympics alang sa mga bagong na-train nga barangay-based responder. Sugdan ang Rescue Olympics karong Hulyo 19 hangtod sa Hulyo 24 at ulsab nga nagtimaan ang national government sa Disaster Resiliency Month sa buwan sa Hulyo. Lakip sa indigon sa mga barangay-based responders, bawang standard first aid, patient assessment, basic life support, mass casualty incident extrication, bucket relay o emergency and transport. Apan sa dili pa ilang Rescue Olympics, gipakita una sa CCDRRMO personnel ang pag-rescue kung dunay mahitabo nga mass casualty incident. Kawas madagkong katalagbaan ang Dream Office sa dunay QRT personnel nga bugtong enterprise mausab ang pagdakop sa mga bitin. Ang team leader gipanguluhan ni Rowan Presbitero din matagtawag sa command center nga mga yug assistant kung dunay snake alarm andam dayon kining mutuwag. Yani proper nga pagkupot sa bitin dili lang tabunan ang iya. Aktibo sab ang pag-extract sa CCDRRMO personnel sa mga positive nga COVID-19 patient. Usa sa mga challenging moments sa atong buhatan, mao katong dakong bahin sa downtown area nga nabahaan. Oktubre 13, 2020, ang General Maximum Avenue sa Wadamha gibahaan. Halos tanang low-lying area sa syudad gisanapan sa tubig. Ang bad news, dunay mga tao nga nakalas. Labing minus 3 ang namatay tungod sa baha. Ang 14 anyos nga libot suroy mo ay katapusan nga nakitaan 3 ka adlaw human sa kusog nga baha diya sa Raman Bridge sa Barangay Zapatera. Og sa karong tuig 2021 sa dayong sud sa third quarter pa lang. Sa 2020, adunay kinatibukan nga 7,996 total emergency runs ang natala sa command center, samtang miabot ngadto sa 667 ang mga non-emergency runs. Sa kinatibukan ng ambulance run, miabot ngadto sa 8,660. Sa 2021, sa first 6 months, ang total emergency runs miabot ngadto sa 1,632
samtang sa mga non-emergency runs anaalang sa 401. Ang kinatibuang sa 2021 niabot lang ngadto sa 2033. Being assigned to the area of data management is a very heavy task because it entails that I should oversee that every cluster be able to generate reports and be able to store these reports, because we know that data is a new currency to be able to justify our AIP, our annual investment plan, our procurements, our deployments, and even for better response to disasters in the city of Cebu. For the social media, rather, I am responsible for uploading all the activities of the office of the different clusters on what were their daily accomplishments, and to be able to help also perform information dissemination of information related to the public's knowledge. Since the leadership of Mr. Ayuman, our communication system has improved, and now we are transitioning analog to digital. We're looking forward to the near future na tanan maka-digital na ang Cebu City sa unified system. Under siya leadership ni Mr. Ayuman is very proactive, dynamic, and very approachable. Prevention and mitigation. Preparasyon sa pagresponde sa mga katalagman o ang recovery stage. Yes, we aim for a zero casualty and be proactive. Apan ang dakong pangutana kung andam ba ang katawhan sa pagpatuman o pagsunod sa mga lagda haron kita maluwas sa bisang unsang katalagman. Kani si Ramil Ayuman alang sa Ayuman Reports.